You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's our full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello, hello, hello! Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode of Dili Ni Advice. How are you all doing? How are you all doing? I would like to give a shout out right away. To who? One of our good friends, si Ikoy, and his partners, si Hannah and AJ, opened a restaurant, a cafe, Very good. in Poblacion District. Congratulations. Congratulations, guys! Congratulations. We will visit there. I visited there katong gabi eh. Gabi? Yeah. Oh, gabi. Then I would do it again next week with you Okay. and with everybody. So, congratulations, Ikoy and friends. Yes. And mag-shoutout ko as usual. Oh, sige daw. As always, Sige daw. till eternity, perpetually. Kang Ter, Yayu, Carmen, Steven, and Sonia! Woo! Thank you so much. Ano mo sa siya inyo. git ka? Ganahan ko. Ganan ka. Matouch ko. Amo ba? Unya, sa mga gusto po nga mag-donate, whether monthly or one-off, wala ginay problema. Naami tip page. Hala ka no? Naami tip page di ako sa chat. Sa comment, Oh, nakapin. And also nakapin sa siya. description. Am I right? not in the description. Naalang siya sa comment. Nasa comment. Pero ibutang nato ni siya sa description sa Spotify. yeah. Naman punta sa website po good sa coffee.com. Pwede po dito. DiliNiAdvice.com. Na dito ang QR code sa coffee.com. And please appreciate my t-shirt. Yes, I am appreciating your t-shirt. Torkala! Pero actually, guys, kabalo mo, sa every live, balik-balik lang ako sa Nina, diba? Katong white. Or kung dili katong purple. Balik-balik ka na. Kay, mauna akong pambalay. Pag abot ni Green Kay, kung saan akong gisuot, mauna gina siya niya. Daghan man kog white. Daghan kog white na pambalay. Unya kay, nahutdan naman di ay, kay wala man din ang laba. Ay, wala din nakapanglaba. Mauna nakasuot kog Torikeli. Torikala! Ay, so dapat kung magsuot kag Tori Kelly, magsuot po kog The Weeknd. Pwede. Asa man akong The Weeknd shirt? Gani, no, ano beta ka? Baligaan beta ka, ano? Gani, The baligyan Weeknd ko shirt. niya The Weeknd shirt, guys. Oo. Thank you. It's a real merch. Thank And you. from a real concert. Thank you. Thank you. Thank you. Karon, magsugod na ta sa atong uluhan. Isa ra ni kabuk, guys. Pero malaman ni siya, malaman. Oh, malaman. Oo. Sa uluhan sa mga nagdilaob nga mga balita. Usa ka 12-year-old na virtual assistant o VA. 6 digits ang sweldo kada bulan. Kana. Uguman pa sa Dili Ni Advice. O kabalo sa context, ani. I'm not updated. Can you please update me? Ako takang i-update. Sige. Feeling na ko, atik lang na siya. Nagpa-viral lang to ang interviewer. Gusto sa interviewer na mananaw sa iyahang Sikat show. ni siya nga interviewer. Wala ko baluwa. I don't know him. Wala na gani ko kinumdum sa iyang pangalan karon pag wala na to gitanaw ang iyang content. Wala ko nagtanong sa content, Jude. What do you mean? Nani siya ay video sa Facebook na laganap. Niingon siya, Yung pangalan kay si Raymond De Los Reyes. RDR. RDR. Na siya quote-unquote RDR. RDR Business Solutions. Okay. Gusto lang niya na musikat ang iyahang business solutions. Mo na nagbuhat sila og buhat-buhat lang nga story. Pero ngano nakaingon ka ana? Na kuan gina siya marketing strat gid ni ingon ani nga naa kay setup na murag podcast pero actually wala kay podcast, marketing lang na siya. Okay. Murag for TikToks. So is that would you consider That's my opinion ha, that's my theory. Would My you theory. consider this a skit? This is a skit. So skit din ni. Pero let me know, why is it viral? Dagan nang nasuko. Kay Ha? ang context, unsang context? Kay Anong nasuko? Sige, ang context para makasabot. kay dire sa short na ito. Dito sa short na ito. Real. Dire sa reel. Oh. Pwede man yata na to paminawon? Ngano man, is it a minute reel? Yeah, gamay lang siya. Sige, go, i-play.
High school VA? Yes, I'm a virtual assistant. Magkano kinikita mo nun as VA? On average? Mga 50,000? Hindi, more than po. 100,000? More than pa po. 200,000? More than pa po. Bata ka pa lang, kumikita ka na ng ganong kalaki? Opo. 12 years old. So, it brings me to now a conclusion na madali lang palang kumita ng pera kung tsatsagain mo lang at madadala mo yung sarili mo sa tamang oportunidad. Opo. Kasi yung iba, palagi nilang sinasabi, ano ba yan, hirap kumita ng pera. Pero wala din yung action. Kaya palagi ko pong sinasabi na kapag may pangarap ka, gawan mo ng paraan, aksyonan mo. Kasi kung puro pangarap ka lang, hindi po yan mangyayari. Kasi ako nagsimula lang naman po talaga ako na ang hawak ko lang pangarap. Mao na to. So mo na to. So, ad siya, di ba? It's ad-ish. It's addish, skittish. Skittish. Skit, parentheses, ish. Oh. So, ang mga VA sa Dibo kalibutan, nadala po sila sa emosyon. Ha? Ate Kanay, 12 years old pa lang, VA na ka. Ha? Ay, shoutout di ay sa ato ang good friend and listener, Donna Blank, sa pag-share nga content sa ato. Gi-share niya ni sa ato. Ay, okay, Kanina po ganahan nga ko ana. topic. Oh, siya. Ganahan ko ana. Salamat kaayo, Salamat Donna. kayo. Good Ganahan friend ni and pag na listener. mag-send sa amo, katapulan man good me. Oh. So, isend na lang ninyo ang topic para kana na lang mo react na may diretso. Oh, react na may diretso. Oo. So, ang ato ang mga VA friends, ha? Ate ka na ba? Yung na nakakatang og sweldo? 12 years old. Oh, 12 years old pa lang daw siya. VA Naa na ni siya. full video. Maugani na akong ginaingon sa imo. Feeling na ako, wala ni full video. Maura ni. Feeling ni mo o wala ka nagtanaw? Wala ko nagtana. Ara, wala yung nakabutang kung asa makita ang full video. Daw, bi, mo tanaw Ato ni ko mo sa ang page comments. ni Raymond. Details po, walang experience. Walay, di ba, naaman na follow up. Pag naaga na mag-post, naaga na follow up kung asa ang full episode. Wala siya gi-post sa description. Wala siya gi-post sa Comments. Na nakapin na. Oy, diri din ninyo mapaminaw or makita ang full episode. Wala, di ay ana. I-click na ko ang iyang hashtag, 0 people are posting about this. Kamo, kung mag-hashtag gani mo, dapat na ay people are talking about it. Mo ba? Kay mo man na ang pulo sa hashtag. Kay para similar posts can be grouped together. I think some people don't know how to use hashtags. Yep. You have to use hashtags so that people can explore or discover you. So example, kung magbutang ka og For example, sa ato, Bisaya. pag mo click ka sa Bisaya na hashtag, all contents with the hashtag Bisaya will be kanang Will appear. part of that result. Murag mo gawas tanan dito ang video nga na hashtag Bisaya. So, there will be a chance na ma-discover ka sa isa ka tao nga ni-click ato nga hashtag. Yes, Pero that's kung the purpose. nagbuat-buat kag hashtag na ganing complicated kayo, hashtag 2005 pa lang nag-VVA na ako, nung 12 years old ako at nandito na ako ngayon, I earn more than 300,000 pesos. Walay, if you click on that hashtag, nobody else will appear on that hashtag. Ikaw lang useless siya na hashtag. Useless siya na hashtag. Di-caption In na an lang ang in an SEO perspective, wala yun na siya gawa. Walay gawa. Walay gawa na siya. Kuan lang na siya kanang para ingnon lang anay hashtag. Pero wala na may sa SEO karon ang hashtag is they're not important anymore. Pero ako ginabutangan usahay makahinumdum lang ko. Butangan gyapon nako ang ato ang post or reels sa TikTok or wherever. Butangan gyapon nako Bisaya ug Bisaya podcast. Kana na lang duha. Kay sa una daghan kaayo to akong hashtag sa una eh. Napay mga millennial, mga Gen X. Karon kay Bisaya ug Bisaya podcast na lang. Yeah. Sa karon nga panahon 2025, hashtags don't work anymore. They're obsolete SEO strategies. Wala na siya ginagamit karon. Kay ang Google manggod mas naga-smart na siya. They're not looking at SEO strategies anymore na kanang dagan kig nagaling. Keywords are still working pero wala kanang sa una kay kanang dagan biya kayo kanang spam link sa mga website kanang a random word gets linked to an outside site ana kay para ma-strategize nga dagan naga-follow ana nga website ana mga anay ana pero karon dili na siya mag-work ang ginatan-aw sa Google kuyo ta naga-business kuan lagi ta dili. We are talking SEO. Ang Google karon kay mo understand jud siya sa imong content maulang na kung valuable jud siya sa search engine. For example, how to bake a banana cake.
katong pinaka the best content na makita niya according to its understanding katong si Google, mao na iyang i-rank higher sa search engine. Your backlinks don't work anymore, hashtags don't work anymore. It's the content. Kung unsa ka valuable jud, kung Daghan na nagaklik. kung unsa ka valuable jud imong content, kanang pagbasa nimo, wow, kuyawa niya content, uy daghan kog natun-an, murag ana ba? Ako What tay, is- example kaniha, mag-review ta og game. Oh. Kutay ang game kay kato atong ginadula. Tormented Souls. Tormented Souls. Naay duha ka website na nag-review. Ang isa ka paragraph lang, tapos kuan lang kanang 5 stars. I like it. I like the graphics. Oh. Yes, lingaw siya. Ana lang gingon. Oh. Pero ang isa vlog style jud dagan kayo, and at the first scene ana dagan kay siya gingon, nag storytelling na siya halos sa iyang review. Yeah, it took me back to katong time na katong childhood ako na nagplay ko aning Silent Hill. It's similar to this and then ana taas kay ang review. Oh. Ang i-rank higher ni Google kay katong mas valuable jud ang content, which is the blog, So, the genuine, from the heart, intellectually created blog. okay, so valuable in this case means daghan kaayo text nga gipag-isipan. Oh, wala gi AI, wala gi basta ka ng tao jud ang nagsulat, tapos heartfelt gyud kayo ang pag-mauna ing ana ang mag-rank high karon si Google. Okay. Ingana siya. Gipag-isipan nga text. Oo. Daghan ang text. So, gipag-isipan, wala lang ka nag-gibberish like hashtags. Wala. No. Because hashtags are gibberish, right? Oo. So, dili siya sentences. Wala siya, gipag-isipan mo siya, pero dili siya murag thought process. Dili siya thought process. It's just a bunch of words. So, ang valuable sa Google karon kay train of thought, good. Oh. Okay. And That's it very knows good. it That knows makes na sense. kanang murag human jud ang nagsulat. Okay, Oh, that makes sense. naman po human nagsulat nga kanang murag karang mga reviews sa Shopee nga 1 star. Okay naman, fast delivery. Dili na siya valuable para kay Google. Yes, dili, human ang nagsulat pero dili valuable. Ang tan-awon jud ni Google sa iyang understanding kung gwapo jud kay imong content, mas daghan kag gilabay nga value sa nag-read. Daghan kag keywords nga gipag-isipan nimo nya, it is a flow. Oo. Kanang kumbaga na nangutana sa, di ba, Google is a search engine. Ah. Google is a search engine. Isipa si Google nga kuan siya, tao siya. Ah. Oh. Kanang mara siya walking encyclopedia, di ba? Ah. Oh. Mangutana ka sa iya ha. Unsaon pagkuan ka ng pag-ayo sa kuan sa ubo. Ah. Oh. Kanang kutahay, let's say duha ka book atong search engine, si Yahoo ug si Google. Ah. Yahoo search engine ug Google search engine. Duha sila ka tao, si Marites ug si Linda. Ah, si Linda, si Yahoo. Oh. Ana si ayo sigto ba Google. Nya, unsa man ni siya? Si Linda, nitubag siya mag-ayog ubo, palit tambal dito sa kuan. Ah. Oh. Nya si Marites na si Google, Oh. ang gitubag din mo kay kuan na siya kanang nagpa-check up na ka. Ah. Okay, dapat magpa-consult ka. Nya, number 2, dapat Unsay mga sintomas nimo, unsang orasa ka muubo? Dagan kayo siya value nga gihatag sa imo. Sa imong pangutana, ang iyang tubag, mas kuan ba, mas malaman. Daghan kay kang natunan sa iya ha. Murag Nga, ana. pag ingani kong orasa hutuyon ko kay ingon ani di ay na. Ingana. Mas ingana na karon mag-rank higher ang Google based Okay. on sa SEO, based on your content na siya. Dili na siya backlink dependent or hashtag dependent. Basta Okay. content na gyud siya karon. Okay, paminaw mo sa iya guys. Trabaho gina niya tinuod. Actually trabaho gina niya like literal. Tistingin ra god himo og blog nga kanang karon dayon ha kutay na mo i-blog. Ah. Blog. Kanang mag-write good mo words. Tistingin ra god kanang let's say wala pa'y nag-blog ani nga resort kanang sa imong community karon unsa pa ang resort na wala na buhatan og blog. I mean naanay nag-review, naanay nagkuan sa Google, naghatag og comments ana. Pero try himo og blog ana nga resort kung wala pa siya blog dati. Tapos kanang i-thorough imong review ang ilang CR ang ani ilang kwan story nimo imong experience kato pa ni ato ko dito nagbus ko nagbayad kog jeep nagbayad kog pamasahe sa jeep pod ug sa bus tapos ambak mi diha niya naman nagsakay mig barko mga ingana na mga review from top to bottom tanawa og di ka number 1 sa Google kung naay mo search anang resort mas marank higher pa ka sa website anang resort Da. Lagi. Tinuod. lagi
Soryahan ta ka. Yes, Wala, storyahe ko. na-feel na ko na magbijuki sa ubos. Ay, so dapat mahuman na ta. Sige, diri na ta mahuman. Kay mo appeal me. Gani. Pero balik ta sa topic. So nag-viral din nga video kay ingon si Glenda nga gi-interview. Oo. Kay nakita na ko ang name sa hashtag Oo, Glenda. si Glenda, Ingon ni Glenda nga 12 years old pa lang siya sa context na pagkakat-kat sa Ang pangalan ba kay Glenda de la Cruz? Grabe ka, kanang placeholder. Uy, default actually, she's name? a real person. She's the owner of Brilliant Skin. Ay, is that a real person? O kanang naga-sponsor na siya kay Senyora o kuan kanang Ay, di ay ba? Ay, okay. Nganong default kay siya og pangalan? Glenda de la Cruz. Glenda de Murag la Cruz. Juan de la Cruz sa mga card. Basta mga de la Cruz kanino, you're not a real person. You're not a real person. Oh. It looks real. And She's feels poking me. real. She's poking me in the face. Yeah. O saon man na. O Na, niya. niingon man siya nga, VA daw siya ambot kung sa una o hantod karon. Pero as far as I know, she owns a skincare product. Oo. Na-viral siya, kaningon siya, 12 years old pa lang siya, nag-earn na siya og more than 200,000 pesos. Dili ko mo to, ana. Bakak. Di, number one man god, guys, mali man dyan ang 12 years old patrabahon. Dili na, pwede na. Oh. Kutay, let's accept the content na ilang gihatag sa tuwa, kaning real, na ilang gi-publish rin sa Facebook. Let's accept it as at face value. Oh. 12 years old, nag-earn na daw siya more than 200,000 pesos. Okay? Number one, bawal dyan patrabahoon ang mga bata. Child labor. Oh. Child labor na siya. Child labor. Number two, Oh. mali po ng employer kung gihire manggaling. Ngano ni hire kag As 12 years I've old? said, let's accept the content at face value as truth pod. Oh. Oh. Kung ni trabaho gid galing siya, tinuod na. No. Oh. Ang employer, what jud siya kauna-una nga 12 years old yang gihire? Wala siya nag-isip? O sa man niya ginaisip nga nag-hire siya og 12 years old? Gipangutanan na to ang audience. Oh. Si Nathaniel Blanco na siya comment, sikat man ng RDR. Okay. Daghan po na siya o mga na-interview ng mga politicians like Bato, Marcoleta, Chavit, Manny Pacquiao. Na-interview na po na niya si Chinky Tan. Ay, okay. Kuha na siya. So, tuo sa iya kay grabe na siya content. Muto ako actually. Kana si kang Nathaniel Blanco, kay kuha na siya, kanang fact checker na mo na siya. Consultant po nina mo siya. Consultant na siya. Tinuod din ni siya nga person na naga-interview. Pero pangit ang iyahang reel kay walay padulngan or mauna gid ang iyahang content, short lang. Di na siguro na yung full video. We just don't know where. Ingon bitaw ko, scroll down sa iyahang profile to see where the full video is. Okay, let's scroll down. Raymond de las Reyes. 12 years old, pero breadwinner na. Batang hustler, marunong na sa pera. Mauna ang tulo ka reels about the same person, Glenda de la Cruz. RDR Talk. Siguro we're taking this out of context. Putol-putol lang siguro ni sa RDR. The 12 years old is not the answer to how old you started working as a VA, but it's probably an answer to another question. Oh, probably kuan siya. This is a- Tinuod nga breadwinner siya katong 12 years old. Muto ko ana, di ba naasay mo mga classmate nagapamaligya og munchkin Oo. sa classroom? Oo, pero Muto ko ana. pero it's exaggerated. Breadwinner jud niya. Grabe Munchkin na ang po ng breadwinner. Munchkin ang baligya, breadwinner na. Di man naka-afford og bread. Nagbuhat-buhat. Munchkin ang baligyan. Breadwinner na. Pero mutukuan ng breadwinner kay kanang mga high school pa lang naninda nag-isda sa palengke. After school. Kana siguro. Nadyo ko yung mga kuan sa una kanang makita ng mga schoolmate sa una nga. Pag gumana mo klase niya, mamalingke si mami mo kuyog usahay na ay ko yung makita ang mga schoolmate na nasa palengke. Ay, bisan ako. Nagabaligya with their parents. Oh, ako Oh. makita pag ko. Oh, mutukuan, pero dili breadwinner, kundi helper ba? It's not bad to help your parents man. Okay man na. But maybe ang pagkakat sa reel, they're taking the answers na 12 years old out of context. Oo. Dili siya sumpay dito sa I earned more than 200K as a VA. And dili sumpay ang 12 years old ato. Dili sumpay. Lahi to siya context. Pero base pug sumpay, kay wa man kita kakita.
Kani, nag-browse na pod ko no. Asa man makita iyahang full episode? Nathaniel, asa day makita iyang full episodes? Dili ko gusto nga ako pa siyang pangitaon sa YouTube. Dapat nakalink dire. Oo, gipalisod-lisod murag ang viewer potential audience nimo, gipalisod nimo siya kay wala nimo gilink to your episode. Mm. And some people are lazy like me and her. Tura na. Sa man. Nasa Batang Hustler. 14 minutes. Mao na ni. So 14-minute interview. Mao na ni, 14 minutes. Okay. Pero nag-viral man gud ni. So, did everyone watch the full video? Nobody watched the full video. Nobody will watch the full video. Oh, nobody watch. Nobody watched the full video. Nobody. Moto. Pero dili lay ko mo to. Mora na ako masulti ani. Mora ang ako reaction ani is dili ko mo to nga breadwinner siya or virtual assistant siya kato 12 years old siya. 12 years old siya. Pero naigingong si Glenda dito ba nga gusto lang nako mo react ato. Yan na siya nga kung pangarap lang ay madali lang dong kumita ng pera, di ba? Sumapa, naglagot ko atong apart. Madali lang dong kumita ng pera. Kailangan lagyan ng action. Kung walang action at pangarap lang, wala ka talagang kuan ka nang ma-accomplish muraging ana nagara-paraphrase lang ko ha. Sure. Di ba yung ana ang gingon. Pero nalang ko'y ingnon. Naaman joy tao nga kanang maglistod og create ba og opportunity. Naay tao na yung ana. For example ha, naay duwa ka naay hiring cashier sa isa ka restaurant. Nag-hire sila og cashier. And then naay ni apply duwa ka buok. Naay isa ni apply puti nga babae. Tapos naay isa ni apply lagom na babae. Oo. Ang lagom na babae, same lang sila nakagraduate. Tapos medyo advantage lang po ning lagom na babae kay na po siya experience from the past. Na siya experience from other restaurants as cashier. Ang kaning puti nga babae, light-skinned. Light-skinned. That is rice-skinned. Not light-skinned. This from the mountains of Caucasus. Ana ba? So, naiputi nga babae. Karon ang gi-hire dito sa nag-hiring kay ang puti nga babae. Okay? Guys, ayokong i-bash. That is real. It happens. It happens, It yes. happens, Jud. Na whatever we do, maski unsa nimong action, Glenda, RDR, maski unsa nimong action, there's just more pressure on some people that have a harder time creating opportunities because some people have an advantage over them. Ana Yes. lang kasimple. Correct. Muna ko maingon sa imo! Correct. Muna ko maingon sa imo ha. Kaya nga no, ambot ng pud nga no, na atay mentality diri sa Pilipinas na kung puti, mas kanais-nais. Is colorism. It exists. Oo. Everywhere. Oo. Hantod karon gina-defend pa ng mga morena is pretty. Hantod karon ha. Kana mga ginapaapil na to sa Miss Universe, Miss World, mga ana, mga ay, morena, paputiin mo yan. mga ana or mga basta ing ana ba? Or kana basta dili lang about ni sa color pod. Naapoy uban na for example ha. Howd ka muluto? Howd ka muluto? As in tanan nimong gina-create sa kitchen is a masterpiece. Kung pwede lang tilawan ni Chef Ramsay mo siya na good job. Mo na siya. Kaso lang wala jud ka nakahuman og culinary school. Tas naay isa nga nakahuman og culinary school. Pero ang iyang taste level is substandard jud siya. Bisan dili substandard, bisan siguro pantay sila ni kining lami mo luto. Kinsa ni inyong tan-aw nga i-hire sa kuan? Most likely to be hired ba? Sa isa ka restaurant. Katong nakahuman sa culinary school or katong walay nahuman pero lami kayo muluto. Naay possibility na ma-hire tong lami kayo muluto pero she or he has to prove
himself, herself. Mas grabe iyang effort ba? Ganun, sir, please, tilawa lang ni. Please, ipansak dayon ng pagkaon. O pagpansak di. Hungitan. Kailangan pa hungitan para lang yun ma-hire. Gani inulo ipod. Pero dili na exception sa rule, guys, ha? Si darling pataka lang. Ayaw kong kuan na. Kaya na exception. exception sa rule. Ang ako lang ginapasabot kay, ang gingon mo ni RDR, o ni Raymond o ni Glenda kay madali lang kumita ng pera. Lagyan mo ng action. Maglagot ko madali lang pala kumita ng pera. No? Yes, Yeah. tinuod na siya. To some people. For some people, yeah. For some people na dali gyud mangita og kwarta kay naa sila'y advantage jud. Na sila innate ability maybe. Oo. Or na sila'y network. Na sila'y network. Na sila'y matap na mga friend na, huy, isulod ko diha, bi. Ala ba, bakiray. Inga na ba? Tama. Pero katong tao nga, walay network, introvert pag yun, kaluoy. Maglisod yun, action, grabing action, magbulad na sa adlaw, sige, binaktas anong poblasyon para makakitag trabaho. Pero maski yung saon yung action, lakaw-lakaw, dili yun na siya, ay maglisod yun na siya kuan, pangita og opportunity because naigyoy advantage ang ubang tao sa iyaha. Bitaw, tinuod na! Tinuod ka na! Ala, aside sa nag-SEO, may nag-motivational mo. Diba? Lahi na yung episode karon eh. There is something different with this episode. Mo ganing na bugna po ng phrase nga, fake it till you make it. Isumpay na ko na siya sa akong giingon. Kay nay ubang tao nga sa kawala joy opportunity, di man jud ko madawat ba? Mag-fake na lang. Mag-fake na lang. I-fake na lang nako akong credentials. I-fake na lang nako ako ang expertise diri nga side. I-fake na lang nako ang ako'y friends and network. Ino na ko, kaila gud mi anak ni Kuan. Ay, kaila day mo, maayo day. Hire na lang sige, ta ka, kaila man day mo ni Kuan. Tinuod na. I-fake it till you make it na lang, kay para lang yun makuha. Tinuod na. Ana na siya. Ing ana na siya, guys. Nagilay mo na tabo sa ubang tao. Oo. Ing ana na siya. Mo na kamo. Ayaw jud mog sugot nga ma-judge mo sa laing tao nga kanang wala man kuy action mo na gingnan ko nga kutob lang ko diri kay pangarap lang ako kuy action. Ayaw mo padalaan na. Let me tell you. You are doing good. You are putting action. Okay? As long as you're actioning, you are putting action. Yes, you're putting action. Ayaw lang jog tuoan ng kuan ka ng morag wala kay pulos or whatever. Naa kay gibuhat na action. It's just that it's maybe not your time. Naa lang joy mas better nga tao na ay dili mas better nga tao. Lain na pud na isulti oy. Naay ka ng tao nga para dito sa iyaha dili to para sa imo. They fit better. They fit better. Mo na iya akong pasabot. Ang better na word dito day sa fit. Actually, para gini sa ako ang advice ni Darling. Ba? Ano man? Kay, magsiyo mo ko pangita niya, karong buntag kay, nakadawat ko ka ng rejection letter. Rejection, may I help you? Rejection, may I help you? Pero ang sabi ko nga, nagtagalog lagi. Ingon gana ko no nga, rejection ka lang. Ako to. Dili na mao yang gingon, guys. Rejection ka lang. Rejection ka lang, nakadrugs ako. Ay, mo na ang gingon. Ang pasabot niya sa drugs, guys, basi manawag mong tukhang, dili na mao. Ang iyahang pasabot is psychotic drugs na yung take. Resitahan na siya sa iyahang psychologist. To numb my feelings. And it works. Na siya, guys. I love it. Muna ka mo. Ay, magsugot nga. Tuara, ning tingog na. Kisay may nagtingog ka na, kisay may wala nagdende. Gani, kisa man na, ha? So, muna siya kung ginaingon. RDR and Glenda, it's true, madali lang kumita ng pera. For some people. Like you. Yeah. Like you. Katong naanay network ba? Pero dagan pog naningkamot na ni asenso gyud. Maski wala sila opportunities, ha? Because of action and faking it till they made it. They created opportunities. Yes, they created opportunities. Some people can actually create opportunities. Some people cannot. And that's okay. Our time will come. To lip sync for your life. Mana. Ayaw mo kagool, ana. Ha? Sagdira na ninyo. Ako gani, umugay ko nagatrabaho ron, nagaluto-luto lang ko sa balay. Karong adlaw lang. Pila na akong na-accomplish luto.
Pila mo naluto karong adlaw? Nag-bake ko banana cake. Oh. Nag-spaghetti pagyud ko. Ano lami Nakalungag kayo, pagyud ko guys. kanon. Kaya na naman ko Lami isda daan. kayo kay naay pagkaon diri. Mo na timingon nimo mag-record Sunday na lang kay nagaluto magyud ko Sunday. May pa mag-Sunday na lang ta mag-record eh. Pwede ra pon. Pero na mag time pag Sunday manimba. What if? Ay, oo. Pero moingon na lang ko daan. Dapat buntag mo manimba. Dili Ay, kaya ni naknak. Kay hinay kay na siya pagbuntag. Maghang na siya. Ay, oy. Oh. Sige, maunat diri na ta kutob guys. Grabe na ninyong inspiration sa ako Oh, na-inspire me. Oh. O nya, Na-inspire speaking naman. of inspire, kay nag-release man din ni si Mariah Carey og bagong album. Go listen to it. Ay, gani no. After 7 years. Kuy time pa itapik sa tuloy kadali be. Nagagawas sa akong newsfeed karon no si Mariah ug si Derek Jeter. Ilang relationship in the past. Oh, past relationship. Actually, kuanto siya kanang kabit-kabit. Kabit-kabit kay Minyo pa si Mariah. Menyo atong pa nga si time. Mariah ato nga time. Tapos sana tawag. Gamayng fling. Nagka-affair. Okay. Nagka-affair Nagka-affair sila ni Derek Jeter and Mariah Carey. Feeling na ko, no, na ako'y nabasa, dili feeling, na ako'y nabasa nga si Derek Jeter ang the one that got away ni Mariah. Of course, kay gani no, kay I give my all Ay, kay Derek Jeter na. to have just one more night with you. Oh. Mao na siya. Grabe Mariah no, grabe. Pero mo na nga kanta ang The Roof pod. The Roof, yes! Ang The Roof grabe lyrically a masterpiece. Perfect lyrics. Perfect lyrics dyan na siya. Yes. Para po na kay Derek Jeter. Oo. Pero, that's what I Ang heard. anak ka special si Derek Jeter. Kay nagka-song siya from Mariah Carey. From the GOAT. Yes. Pero, special pud ba kaha si Eminem? Kay nagkasikat pud na hit na ang Obsessed. The special stalker. Oo. Mura Ang siya special og stalker. Feeling ni mo? Ha? Feeling ni mo, special si Eminem kang Mariah? No, it's the other way around. Feeling nako si Eminem special para sa iyahas si Mariah. Okay. Oo. Gibuhatan niya kanta, di ba? Si Mariah. Oo. Gibuhatan niya rap song. Although it's a diss track. No, it's not. Ay, No, mo it's ba? not a diss. Ay, no, wait. Distract na ito. Kay ginadeny ni Mariah na ever nagkasila. Oo. Na nag-date sila. Oo. Ginadeny ni Mariah. Mo to naghimog distract si Eminem. Oo. Mga tulo yata or duha. Mas daghan. Ay, anak ka special si I'm Mariah. obsessed with you, girl. Oo. Then si Mariah, deny. Hantod sa, naglagot na siguro si Mariah, gibuhatan na po niya kanta si Eminem. Nga, title Obsessed. I'm sure you've heard of it. Kay perting si Kata Ana. It's a Why hit. you so obsessed with me? Boy, I wanna know. Amo na. O niya, ang music video, ana, kay si Mariah lang gihapon nga murag Si Eminem. Ang iyang costume. Nag-hoodie siya, tapos bungot, Mm. tapos just like Eminem. Mm. Unya, makita nimo ang mga recent pictures ni Eminem these days. Labaw na Mauna, katong- ay ang naong sa obsessed ni Mariah sa una, nga si Eminem siya, mauna ang naong ni Eminem Mauna ron. ang naong ni Eminem karon. Oh, Kita ka tong gray mga- hoodie. Oo, gray hoodie and then bungot nga Bungot. black. Kaya di ba slim shady gani siya no? White, blonde hair. Pero black ang iyang bungot, black ang iyang buhok. Muragid siya si Mariah guys sa music video Every niya, time obsessed. good na kana, every time nagoy thread ana sa Reddit guys, kung gusto mo nag-story sila about kang Eminem o Mariah. Wala ko kasabot ana. Ay interested ko. Pag itara gud sa Reddit, na ay thread ana about kang Eminem o kang Mariah, kiligon jud mo ay. na-thread, ana. Kiligon jud mo ako sa una basa ko nagikilig ko. Usahay every 2 years ginabalikan ako tong thread para lang jud makilig ko again. Ang The Roof, yun, ganahan kay kuha ng kanta na The Roof. Ganahan po kung may all, pero ang The Roof ba, it's sensual. Like, ma-feel gini yung mga emotions ni Mariah. at ang Allegedly, gabi una. Allegedly, ang The Roof, ang title kay, dito ilang first kiss sa The Roof. Oh, Sa apartment ni Derek Jeter. Tapos, si Mariah thinks of Derek Jeter maybe while she imagines him. Gani. Every time I feel the need, I envision you caressing me. Si
Si Mariah Igat. Gani. Oh, Yamato. Mm-mm. Yeah, diha na tayo mahuman guys. Pwede ta mag-shoutout sa atong mga kauban diri sa podcast. At yung mga kauban sa podcast, di ba? Oh, oy na. Ang tawag na mo sa inyo kauban. Oh, kauban sa Oo. kauban nga mga commenter. Ako rin ko'y basa ani kang Phil Situation. Oh, sige daw, basahagod na. Nag-comment siya sa Spotify, guys. Ano siya? LOL, I've been Oy, listening. sa YouTube na, sa YouTube. Sorry. Sa YouTube ni siya, guys, nga comment. Ano si Oo. Phil Situation? LOL, I've been listening to you for almost 2 years on Spotify. First time I see your actual faces. Thank you for teaching me Bisaya. Oh. Hala, oy, napaka-loyal. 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 Hindi, na-remind ko nga, almost 2 years naman po di ay no? Oo. Then, also na-appreciate na ako, no, na atay mga fanbase, Jud. Grabe naman ang mga Fanbase. terminologies. Base. Dili, naami ka ng friends. Naami friends sa, dili friends, kanang virtual friends. Virtual friends. Virtual ba tawag? friends. Oh. Mga listeners na to ba? Na loyal kayo, gikan episode 1, ginabinge, hantod mahuman. Hantod Oo. episode 90. Maka-appreciate yun 91 na ba ni guys? This is episode 91. Yes. So, we appreciate y'all. Karong episode 100, hopefully we can announce what merch we are selling for the world. Yes. Oh. Kani, basahan ako ni another comment from Simeon. Oo. Ana siya, na-try na ko ang Face ID. Na-open na ko ang tesa. Nagstorya man gud ta about ka ng dapat mas kuyaw ang imuhang cellphone security. Oo. Yeah. So, nag-suggest tawag fingerprint, ikaw tong Face ID. Oo. So, niya na siya, si Simeon, nga, quote, na-try na ko ang Face ID, na-open na ko ang CP sa akong wife, nga iya gipadala diri sa Japan. Diyos na ko ang photo niya nga naa sa akong phone. Ako ra gi-zoom in, even na ako sa gawas, unya ako wife sa Pinas. Kuyaw kaayo. So, ang Face ID can be, kanang mabypass nimo siya even when you're away. That's why I suggested fingerprint because you have to be there. It's an in-person hacking. Uy, gibago naman siguro yata na nila nga dapat 3D ang face, 3D ang structure kay para dili Para mag-work mag-blink. ang picture. Para mag-blink po ka, dapat na movement. dapat na So, movement. video. Feeling na ko ubasin ang kanang face actually video ang ginakuha na nila mga 0.milliseconds video of your So, face. dapat naay texture imong face yung murag mo curve. Oh, dapat mo dire. curve. Mo na 3D gani. Feeling ako Okay. 3D. Tapos, dapat open ni mong mata instead of closed. Ana, good. Ah. Mo yata na ang bagong update karon sa Face ID. I think lang. Murag nabasa na ko somewhere. Simeon, in short, palit do kag bagong cellphone. Sa una pa siguro na Simeon. Kano sa pamana ni mo gibuhat? Basin sa una pa na. Pero ako ging suggestion is fingerprint. Gani, no? Kaya fingerprint, you have to be, unless ikaw si Dexter Oo. Morgan, nga kaya niya ipil ang thumb, Ew. i-copy dito sa kuan para maka-access siya. Kalain na, no? Mo gani, no? Pero anyway, the fingerprint, for me lang ha, this is my opinion as an amateur cybersecurity expert. Gatanaw ba na siya Dexter? Oo, di ba? So, fingerprint for me is the best kay ngano, dapat naadjug ka diha. Kung muhak man galing, dapat nakidnap sa kaniya. Oh. Diba? Or giputol niya imong thumb. Ano na siya? Okay? Naputay lang commentary from Roro Noah Zoro. Ikaw, basa aning next. Roro Noah Zoro. Oh, Roro Noah Zoro. Roro Noah Zoro. Comment niya kay, quote, dapat darling di na ka maningil. Oo. Mangutana na lang ka, nganong di ka mo bayad? Anaon lang. Oh. Abi na ako ang mubasa. Dili, ikaw ba aning next? Okay, sige. Ako, ayaw na lang mo pangutang pa, di na kumangutana. Mo gani, no? Ayaw na lang mo pangutang. Iyaha, straightforward po ang iyaha eh. Oo. Nga di ka mo bayad? Napay isa dre si Roro Noah Zoro lang gihapon. Ana siya, darling, ganahan kay mga city building games? If yes, have you heard of this game called Anno 1800? If not, you should try this game. And naa sila bagong Anno games released this coming November called Anno 117 Pax Romana. And naa sila demo karon September 2 to 16. Hehe. If interested lang ka, ta screen kay party to sa Dota. Tuta! Ha ha ha! Kabalo ka, Roro Noah Zoro. Murag ibasa nimo akong mind. Oo. Pero actually, medyo late lang ka kay gikan pa ko
I own almost all franchises sa Anno. Yes, she does. Anno 1404, I have it. Anno 2070, I also have it. And Anno 1800, I have it. Yes. Usapan, magdula ta. Pero dili, naga-single player lang jud ko ana. I don't like toxicity in my life. Nana ko isa ka toxic game, I don't wanna add. So, muna ang pamparelax na ko ang ano. Oo. Perfect ang imong recommendation actually. Perfect, kay ano, ginadula naman ako. Kay ginadula na nimo. Oo, ginadula na nako. Ako ana siyang ginadula. Dugay na ko nagadua na since 2010. Oo. Mm-mm. So perfect good ka, Roro Zoro. Nabasa gyud nimo ang isip ni Darlene. Nabasa nimo akong isip. Nabasa nimo. Unya, Nabasa po magparkita. niya. Oh. Nabasa po niya imong isip. Di kay na-mention naman Ay, yata na-mention nako. na di ay nimo. Na-mention na nako na sometime before. Okay. Pero dugay na ko wala kadula og Dota kay na-addict ko kadali sa PUBG karon. So sa kadugay na nako wala nagdula og Dota, nawala na siguro to akong rank. Kabalo ka no, adyo ko na ka-interest ana ng mga games ba? Si Junip Manggod, akong bata ba? PUBG, Dota, usa pa na ka ng murag first person fighting game, murag ana ba? First person shooter. First person. Ang tawag Wala sa ko na PUBG. Third person shooter ang PUBG. mao ba? Wala ko nagka-interest ana, I don't know why. But right now, if you're asking, nga masking wala. Akong ginadula jud now kay ako'y PS2 emulator. Ang gani no, nag-emulate gani kag PS2. Oo, then nabuang na ko na ako'y game ginadula karon for hours on end. Kung walay bata sa balay, kay syempre pag nay bata magluto-luto na po ko. Nabuang ko karon sa Siberia. Ganahan magkukog ka ng mga investigative games where I'm the detective. Unsa man na sa tablet nimo ginadula? Sa tablet ako ginadula, pero naaman ko'y controller. Lingaw kaayo siya. As As in, gusto pud ko magingon ana. Oo, ganan ko. Pero for now, ang ano, naglaylo ko ana kay ngano nabuang lagi ko aning kuan. PS2 emulator na ko. Wala na siya time for no other games. Yeah. Ay, dili lahi ko pag kana nga game. Diya sa ko humanon ako. Oo. Nga na. Nagets na ko na feeling. Basig mo suggest siya ay ganahan di kag investigative games ling. Dula atanan nan si Drew. Yes, nadula na nako tanan nan si Drew. She done had hers. Nadula na nako tanan Nancy Drew. Tanan PC versions of Nancy Drew. Sige na. Yamaw na to. Diliwin na ba? Ay! Nag-reply si Roro Zoro about sa rebound og regards na terminologies. Ingon siya, lahi naman karon na panahon, kay kung mo regards, di naman rebound, 3 points naman diretso. Kay mga batang, mo na mahimo sila mga batang ama o mga batang ina. Hala, ni katawa siya. Nakatawa siya. Naa siya emoji nga katawa. Oo. Dili man putanan, pero naadyoy uban ma-shoot gyud. Ma-shot dyan, matingala ka, accidentally. Mo to, mahitabo. Oo. Ay, tama di ay, mubalik ta sa kanang games. Balik ta sa games. Ako na po yung muhatag sa imo og kanang suggestion. Sige daw. Sa Android, ambot ko Android ba ka? iPhone ka? Wata ka balo? Sa Android, na ay city building game diya, pero walay ad. Theo Town. Theo Town, Theo? Theo. Okay. Mura siyang SimCity, pero pang cellphone. Wala lang, basi ganahan ka. Sige, testingan na to na. Gani. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung na mo yung mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships, o uban pa. Ato lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com sa website, diliniadvice.com. Mauro to guys! Dagang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart.